So, hello guys, maayong adlaw sa inyo guys, diha. Kung karon dili mo man tagalog guys, kay marad mabulol ko atong tagalog ko. So, karong adlaw guys, maghimo ta og bag-ong instrumento, traditional instruments guys nga ginagamit sa atong igsuon na mga lumad. So, kasagaran sila mag sayo-sayaw na agi ilang dukdukon nga instrumento. So guys, sa katong wala pa makabalo, unsa ni nga instrumento, ubani ko ninyo guys. Og ang tawag ani nga instrumento is kulatong. So this is a traditional instrument sa mga lumad. Og unsaon ni pagbuhat guys? Tan-awa ko ninyo kung saan pagbuhat para makabalo kuno sa mga traditional instruments nga ginagamit sa mga ating igsuon na mga. But before that, shout out to ko sa mga teachers din ha, sa Misolong Integrated School. Hello mga moms, na AMS, kaya nagamit sila. So hello mga moms, o shout out po sa akong mga amigo din ha, na sige, nagsuporta, di laman ako i-mention. Salamat sa pagsuporta ninyo guys, o hinawatong ta guys na system mo di ha. So, mag-uban lang yung tatanan po hod, basta ma-okay na ang panahon. So, keep and watch my video kung saan pagbuhat sa traditional instrument. So, watch out! Guys, nahuman ra ito, gibuhat nga kulatong. O, oh, iya. Oh. Ginangan na ako design. Giniagawa mo! So, paminaw na ito guys, ang traditional instrument sa lumad. Tawag din na kulatong. Paminaw na ito guys. So, success na ito. Dating guys, ang ito. Success na sa mga itong nahimok na bagong instruments. Ang tawag sa bagong instruments is kulatong, at traditional instruments of sa mga igsoon na itong lumad. So, salamat guys sa pagtanaw, o see you again sa next vlog na ako kay Timon Samtaog, another instruments. So, salamat guys.